Gikalipay sa pipila ka mga Davaoenyo ang anunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga patasaan ang maternity benefit gikan sa PhilHealth. Pinagi sa pagignabi sa Dex si Chairman Davao kang Annabel Alforque, 37 anyos, taga Tamugan, Davao City. Ada ni tulok mga anak nga nalipay siya sa mga anunsyo. Bisan pa man, wala siya nagsabak sa kasamtangan. Apan bas sa iyang kasinatian sa papanganak sa pribadong lying-in clinic. Ad na siya nabayaran nga sobra kon excess. Busad akong tabang ang pagtaas sa benepisyo. Maayo noon na kay para mas kanang wala na jud tay kuan sa ospital ba mabayaran kay nasagot na tanan sa gobyerno. Maayo na ang isang nga balita noon. Samtang nalipay sab sa mong pahibalo si Glory Jean Lopez nga taga Tamugan, Davao City, apan nabalakas siya nga basin mutaas na sab ang kontribusyon sa bidulan nga obligasyon diha sa PhilHealth. May duman nga gianunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga aron na makatabag sa dakong gastos pagpanganak sugod Abril 30 gikan 9,759 na pesos mamahimo ng 29,000 ang coverage normal delivery, samtang nalugwayan sab ang cesarean deliveries gikan sa 37,000 nga na sa 58,000, ingon man 62,000. Kasama mo sa balitag serbisyo publiko, Radyo Man, Bien, Nabados Tatak, Carmen.